Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de amor. Kalimti to. Basta kay andam kong musod o prisuan tungod og alang siya mong inahan. Koki! Tay! Uy! Oh! Si Mama Lu. Dugaya! Good ninyo! Naunsa man mo? Ay, dili kalag. Kuki, buwis mabalik mo. Ha? Oh no! Buhay si Mama Lu! Yes! Hey! Ansya? Yes, Lola. Bag-orge ko nung naabot si Tita Lena. Ay, salamat sa Ginoo in town. Kaya bagbago di ay ng babayan niya. Ha? Sa ato pa di ay, may pauli na siya nga wa manangit sa ang mga kauban. Gitagaan niya sila problema. Labi na gyud ang imong amahan. Uy, La, kalma lang ha. Padung na sa kagkalagot, ana. Ang importante la, sayop ang imong mga daotang huna-huna. Grabe na ba kay kag naabtan ang imong imagination, ha? Gihimo pag yun imong murderer si Popsy. Grabe gid kay kala. Mga ayaw nakasuko diha. Magpasalamat na lang ta ni Lord nga safe ra si Tita Lana og sayop ang tanan nimong mga kabalaka. Ginoo ko. Kanagay na suot sa inyong huna-huna. Luloy. Ayan, naibaw ko ganabuang to pagkayos joke ni mo. Ay, si tatay baya, oy. Unsa ko Andrea Torres ka sexy? Naunsa ka man intahon tay, uy. Og dilisan ingon ana si Jong, uy. Oh, tinuod. Mibiya ko dito kay dili gyud ko komportable. Og baka kung rasad kaayo ko kun dili ko mo angkon nga siya ang number 1 nga hinungdan. Pero nga nung wa mo siya masayon, wa ka mananghid. Ay nananghid ko sa among leader tay, oy. Pero wa ko mananghid niya. Nganong mananghid man ko? Dili gani unta ko tugtan sa among leader kay lagi. Way klarong kasakyan. Pero mao man ay giingon nga if there's a will, there's a way. Ay do naman di ay mga bangkang di motor nga di lang hibaw-an muhapit didto gikan sad sa laing isla. Mo pick up og pasahero. Mautong hawa na ko usiki ang higayon. Midali dayon kog sakay. Kung mauna ma, by this time, nakasulti na sa tong leader ninyo nga nananghid ka niya. Oo. At least, wala kayo itong mahingawa sa Sir Jong. Pero, for sure, naguba sa diyang kasing-kasing nga, bibiya ka. Hala, uy. Naghimo ka naman sa dog issue, oy, Cookie. Lo? Nausa ka diha? Unsa naman nilo? Laing sinyales na sa dilo. Hilom Kuki. Ha? Ngano di ay? Klaro na kayo unsa ipasabot ini, Lo, di ba? Di ba, Lo? Klaro na dyan kayo? Hilom lagi diha. Ay, pakanan ang inahan mo. Busog ko, tay. Busog ra ko. Lo! Pakod ka ron. Time paragod. Kamong duha ba? Unsa di ay? Ngano di ay mo? Abot ang anak ni mo. Ay, yabag mo tinggal nila. Ma, happy na sila magkabalik, dilula ko ring. Unsa? Na ako'y pagkita ng mga picture ni mo, ma, ha? Napag video. Nag-viral ka ni ma. Pakitunti ka, ha? Ha? Padukol magiling bata ba? Imong cellphone, oh. Tubagalo. Oh, kinsa man na, tay? Ni kagli magalo. Kinsam na. Lo, si Lola Kuring na sa. Hello? Hello, Nandeng.
Madali ba? Dali ba? Biyahan na tos lolo ba? Dali na, ako'y pagkita ni mo, dali. Hello? Hello? Ay, hello. Kuring. Mao ba? Aw, salamat kung mauna. Lahian na kag sinultihang lola ko eh. Maayo na gid kayo siya ninoy. Aw. Lolo nanding di ay. Lahi na gid kayo sa una. Unsa gid ka ang nahitabo? Ngano di pa uli mas tita Lena nga. Wa may baw si Papsi. Sige, sige. Sige, salamat. Mara to akong toyo. Murag naibtan og tunok ang dughan. Sige. Salamat. Bye-bye. Manasil istorya. Unsa kay balita? La. Kumusta na? Unsay balita? Ay, nananghid yun lagi di ay na silina sa ilang leader. Pero, lahi man sila o grupo ni Papa ni mo. Sakto yun lagi ko. Nga nag-inoe lang yun tong imong amahan. Nagpanik da yun. Pero daotan nagig kaghuna-huna ni Papsi. Da, ay natugis ko te ay. Na-hurt ba gid ko lula ha? Nga nakuna-huna kag ingon ato ni Papsi. Ay, tungod na lang gusto sa akong nervyos. Liman kag kalit nga nawa silina sa isla nga ilang giadtuan. Unya, di pagyud nato siya ikasultig tarong kay way klarong signal. Kinsa may dili mapraneng nga na. Kasabot ra ko nimo la. Pero wala sa nako tuyo nga na-hurt ko. Anak sad gud ko. Ay, kalimtan nato. Ang importante nga okay ra dai si Lina. Og tuan na karon sa ila. Okay, lola. Ang looy ron, mao ang imong amahan. Kay nag-gool man gyud to, nga may pauli si Lina. Maog yun. Looy kayo turun sa Papsi. O kay may pauli naman si Lina. Sigurado na nga, waray nahitabo. Way nahitabo sa isla. Wa kahirit imong amahan. Sa ato pa, wa kanay angang kabalakan. Wa na mo'y angang kabalakan ni Koke. Wa na gyud rasyon nga dili ninyo ipadayon ang inyong love story. Na, kamo ni Lolo Nanding ang pinakadakong rason, lola. Unsa? Unsa gud ang pagkasultiha, Sandra? Klaro na kayo mga signs la, oy. Friends na magbalik ni Lolo Nanding. Og dili lang kay friends ha, kundi super close friends. Ayaw na likod pag deny la kay doon na ba yung mga video nga mupamatuod. Kaya wasad ni mong masulti, Sandra? Mura man og dunay iskandal nga video. Grabe, sad. Skandalo di ang dunay video la. Mura man gudog mao'y dating sa imong sinultihan. Di manggod. Kurat ka masa. Unsa man ang hitabo ako, Ki? Ngano man eh? Mura man og... Murag milagro. Milagro gyud ma. Dili kay mura. Pero, nganong nahitabo man eh, ha? Giunsa man pag... dili gyud ko makatuo ini da. Ngano di ay ni Koki? Ma, ang pinakauna gyud nihimo og move ma. Si Lula Kuring. Lula naman akong tawag niya kay pao may ang gusto. Unya ma, nianhi siya. Nagig-amigo siya balik ni Lolo tungkol damo ni Sandra. Naluoy na kuno siya ni Sandra ma. O si Lolo sad, willing na kayo nidawat niya. Kay naluoy sa kuno si Lolo na ako. In short, gusto sila mga magkabalik na Jimmy ni Sandra aron may nayo na ang mong pagminyo. Mao na ma. Uy, kanindot good. Huwag yung ko magdahom ini, Koki. Murag yung dili katuhuan. Grabe lagi ma. Milagro gyud. Unya, nganong man ang naa sa video, ha? Wa mi kay bawo ni Sandra mga ilaming gi set up. Mao to. Nagaluhalo mi. Kami ni Sandra sa usa ka table, sila sa salayng table. Nitabo nga nagkamuritsing ang dagway ni Lolo sa halo-halo, automatic mga gitrapuhan siya ni Lula Kuring.
Nya si Lolo sa ma, nagpatrapo sad. Oh, Mao to nga, daghan magabante nila. Yung man, gipicturan, videohan. Unya, ni-video sad ko. Pero, lain ang i-upload. hala no? Mura gid silang magtiayon. Exactly ba? Mao nga, nakaingon mi Sandra nga dili di kamo ni Sir Jong ang gitadhana nga magkabalik. Kung dili ma, sila si Lolo Nanding ug Lula Kuring. Oh, grabe. Dako ako na katawa ma. Bitaw ma, unsa may tan-aon mo sa video? Di ba? In love sila? Ay, ginoo ko. Uy, anong ginoo ko man ma? Mga tiguwang naman in taon na sila, uy. Unya? Unya, magbalik sila? Hala, uy. Oh, ikaw mo ba? All is fair in love, manggod. Ug age doesn't matter. Age ma is just a number. Unya, kamo ni Sandra. Unsao naman lang mo. Lingaw ro sa ming Sandra nila ma. Okay ra jud kayo mi makuna. Magkadayon sila. Suportado jud namo sila. Na, Hala. Di ka kauyon ma? Hala, uy. Lingo-lingo man gyud. hagbayrang nahuman ilang panahon, uy, Cookie. Kamo ni Sandra ang angay magkadayon. Ma, Basta kay dili kumuuyon anang imong gisulti nga sila. unyag sila gyud. Ay, dili lagi. Kung magkadayon man, kamo ni Sandra. Ma, Unsa man di ay? Wa ka ra gyapon gibuhat sa panahon nga wa ko? Wa ka ra gihimo aron magkabalik mo? unsaon man ako paglihok mga. Nagulahuna man kun ninyo ni Sir Jong. Ibaw ang guna mo nga nag-uban na day mo. Ay kung nahibaw pa kong apil siya atong lakawa, wa ko mukuyog, uy. Maogani ma, wa ka kahibaw. Og si Sir Jong sad, wa mahibaw. Pareho mo wa mahibaw ma. Di ba? Kapalaran gihapon to? Ug mo to among ginuhuna ni Sandra mga posibleng kamo gyud ang gitadhana nga magkadayon. Ug ma, willing na jud kay mi ni Sandra mga mo giveaway. Ug mao to ma, didto ni sud silang lolo ug ang lola ni Sandra. Naluoy sila namo ma, mao nga ilas ang gisakripisyo ang ilang mga garbo ug naguli ay og buot ma. Tungod og alang namo. Pero ang netabo mao ni ang mga sinyalis nagpakita nga sila gyud ang gitadhana ug dili kamo ma ug dili sad kami ni Sandra. Sila gyud. Sayop na. Sayop na inyong pagtanaw, ana. Cookie, kamo. Kamo ni Sandra ang gitakda para sa usag-usa. Ayaw na maghunahunaa sila sa tatay og nang kuring, uy. Ayaw na sad mighunahunaa ni Jong. Ang imong hunahunaon si Sandra. Og mausab siya diha nimo. Ang inyong relasyon ang hatagi og pagtagad og dili kami o sila. Kamo. Ma, Paminaw ragod nako, Cookie. Patuo nako. Ayaw ko siki ang inyong higayon ni Sandra. Ayaw ko siki ang inyong panahon. Ayaw mong sunod namo ni Jong. Ayaw san mong sunod nila ni tatay og ninang kuring. At timana ang inyo. Ayaw ang amo. Ayaw ang ila. Sunda ang gisulti sa mong inahan ko kay. Oh, tay, Wa naman tuon may angay balikan pagkuray kay parihon naman ming nangupos. Ulakaw na ko. uy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!